2026 na guys, ug karong adlaw mamuwak tag durian. Ubani ko ninyo kay natay durian diri sa among silingan. Mamuwak ta kung nabay puwak. Dito ata guys tana. Punuan dire sa biyabas. Tanaw natong nahinog, wala man siguro hinog. Kagmay magbunga oh. Wala kay hinog guys. Nakaila mo ni ani guys. Daghan nagbunga no. Mo? Makaon baka ani? Di man siguro ni. Mura siyang tubog guys. Pero gagmay pod ni siya. Ang tubog kay dagko man. Unsa ka ni siya nakahoy guys? Daghanan no? Grabe giyang kuan no bunga. Susong makaon pa lamang ni. Daghanan na makuha ni ani ba? Kaso kay di man sagdan ra. Dahil natadiriya sa punuan sa durian guys. Mula siyang durian guys. Mamuwak ta kung nabay puwan. Guys. Puwak guys. Nakapuwak ko dito na ang durian guys. Hala. Uy. Daot man siya guys. Daot. Sayang. Daot man. Sayang si ini. Hala, oops. Naman gabi makaon guys. Kuwara ba? Nakaswerte ko. Nakakaon ko durian. Duha ka liso guys ang atong nakaon. Ha? Mantog na pag-ari na ako kay murang ninimaho ba. Humot kaayo. Pag surusul ako dito manakit arato. Kalami.
Oh, nahuman na tagkaon, nakapuwak tag durian karon. Nindot ang lamiag durian, labi na kung pag yung puwak. Kaunong pa nimo ang lamia. O ayaw ninyo kalinti, mag-like po mo diha, mag-comment, mag-subscribe. Ug dinhi ra ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. God bless.